Pamatud-an ko nga ang doktrina sa purgatorio kasupak sa maayong balita ni Kristo sumala sa Biblia. Unya, ang maayong balita ani, ang afirmatibo, wala lain ng atong regular anchor host o pastor sa New Covenant Ministry Christian Fellowship, Pastor Elmer Montealto. Unya, ang musupag po din ng timaha, Maigsoon Migala, muhatag og negatibo nga padayag, wala lain ang ato usab nga halandong Catholic Faith Defender, Brother Efren Yap at De Palapina from a Catholic Church. O niya, Maigsoon Migala, ang mga ruling ani Maigsoon Migala. 10 minutes na lang ta. Pila, Pastor? 10 minutes. Okay. I-adjust na to. Okay, short. Ang first tan ani manag sa mataga panig mga Maigsoon Migala, mga kaayagan, tag 10 minutos ra, 10 minutos sa presentasyon 5 minutes na lang. sa mga logical o biblical nga mga ebidensya ni Pastor Elmer Montealto sa mao nga proposisyon, o 10 minutos usab sa mga logical o biblical nga mga ebidensya ni Catholic Faith Defender, Brother Efren Yap, as ingon nga usa ka negatibong bahin. Ugo niya, basic lang mga ruling na Maigsoon Migala, itong paspasan gamay kay gadagan ang oras. Likayan lang yun nato ng personal atake or adhumi na Maigsoon Migala. At the same time, ang atong scope sa ang discussion is diha lang yun sa proposition para dili ta mahimo nga non sequitur sa maong ato nga gipanagisgutan. Ang mga pangutana o gatubag base lang sa mga kapadayag ug kapresentar sa mataga panig Maigsoon Migala. Pero hinuon wa man tay angay kabalakan ni sila kay aware naman ni silang daan. Unya sa walilangan kini Igsoon Douglas Mugawa Road sa temporaryong mo moderate nining maong ikaduhang yugto sa atong programa kayagan sa mga sa kamatuoran nining formal nga debate. Ato na dayong hatag ang maong panahon sa pagpaminaw sa mga ligong mga ebidensya gamit ang biblical ug logical nga katarungan ni Pastor Elmer Montealto ingon nga afirmatibo nining maong timaha. Pastor, go ahead. Okay, maayong hapon pag-usab no sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa Kahanginan, ug maayong hapon usab sa akong katbang si Brother Efren Yap de la Piña. Ang among hisgutan karon mga kaigsunan nga topiko, pamatud-an ko nga ang doktrina sa purgatorio kasupak sa maayong balita ni Kristo sumala sa Biblia. So kining doktrina sa purgatorio igsuon, usa ni siya ka doktrina sa Romano Katoliko nga namugna o nabuo ni adtong 14th century lang, no? So ulahi kaayo ni siya kung gisgutan ganiha nga ang Trinity nga doktrina 4th century kining purgatory mga kaigsunan mas ulahi ni. Ulahi na. Kay nahimo ni siyang dugma sa Katoliko sa 14th century na. So sa Council of Florence o Council of Trent mao ni ang pagkamugna nining doktrina sa purgatorio. So ang pagtulunan sa purgatorio igsuon gitawag ni og mugna sa Romano Katoliko nga iglesia nga naay lugar o estado. Gani sila ini ang uban nini nga mga defenders nagdebate pod sila ini kung lugar ba ni siya nga literal o estado. So sa akong kahibalo kining akong kaatbang karon nagtuo siya nga estado ni siya, no, sa kaning mga novo kining mga bag-o nga gitawag new order sa Catholic Faith Defenders. Kuan ni sila bag-ong estado ang kahimtang, no, sa purgatorio. Dili ni siya lugar nga literal kundi estado. Now ang estado igsoon or lugar nga gitawag purgatorio, didto hinluan ang mga sala sa mga tao, katong gitawag venial sins, matod pa mga ginagmayng mga sala nga dili gid siya mortal sin na matod pa sa maong pundok. Human mamatay ang tao, ang iyang kalag didto kuno dad-on niini nga kahimtang niini nga estado, aron nga didto siya hinluan og dad-on sa langit kon ma-purify na. So final place of purification ang tawag nila niini nga
purgatory. Sa dictionary igsoon, ang kahulugan sa purgatorio, a state after death, according to Roman Catholic beliefs, in which the souls of people who die are made pure through suffering before going to heaven. Sumuagi sila og pag-antos, pinaagis kayo dito sa purgatorio, aron nga mahinluan sila og makadangat sa langit. Pero mapadali ang ilang pag-antos dito kung dunay mag-ampo para nila, mangadji para nila, mao na nga dunay pagpangadji alang sa mga kalag nga tuwas purgatorio. Sumo na siya ang doktrina. Now, ngano nga akong pamatud-an din nga kini nga doktrina kasupak sa maayong balita mahitungod ni Kristo. Ang maayong balita mahitungod ni Kristo ison, kung doon na tayo tinuod nga kasayuran ni ini, dili na unta mahimo kining doktrina sa purgatorio. Nga naman, kay ang maayong balita mahitungod kang Kristo nga siya ang nagluwas o naghinlo nato sa atong sala. Pinaagis pagpadala sa Dios nga Amahan sa iyang bugtong anak, ang iyang dugo mao'y giula para mohinlo sa sala sa katawhan. Kung mutuot ani ana, mahinlo ta, mamatarong ta og ready padung sa langit, dili na kinahanglag purgatorio or kanang hinluanan, no, a place or a state of purification nga human sa kamatayon. Kay sumala sa records Biblia mga kaigsuonan, ang minatay dili na pwede nimong hinluan. Dili na pwede mausab ang iyang estado human nga ang tao mamatay. Walay records Biblia ana nga human mamatay ang tao pwede pang usbon ang iyang estado kung asa siya padung kaluwasan ba o kalaglagan. Ngano man, naabas Biblia na sigurado mga kaigsuonan nga dakong kasupak sa gitudlo sa Biblia ang maong pagtulunan tungod kay ang giingon sa Biblia si Kristo lamang ug ang iyang dugo maoy makahinlo sa atong sala. Roma 3, versikulo 24 ngadto 25. Sorry kayo nga ako ning gipaspasan tungod kay ang atong oras limitado man sab. Nag-ingon dinhi ang pamahayag mga kaigsuonan nga ang bugtong makahinlo sa atong sala mao lamang ang dugo ni Ginoong Hesus. Nag-ingon dinhi 24-25. Sila pagamatarungon pinaagi sa iyang grasya ingon nga gasa pinasikad sa pagkatinubos tungod kang Kristo Hesus nga gitanyag sa Dios ingon nga halad pasig uli pinaagi siyang dugo. Sa maong halad nga pagadawaton pinaagi sa pagtuo. Kini maoy pagpakita sa pagkamatarong sa Dios kaysa iyang langitnong pagkamainan tuson gisayloan man lamang niya ang kasalanan nga nangahimo kaniadto. So naunsa nga nahimong namatarong ta o nahiuli, napasiguli ngadto sa Dios pinaagi sa dugo ni Kristo. Bantayin ninyo ang kalainan sa doktrina sa purgatorio. Sa doktrina sa purgatorio, pwede nimong pangadjian ang mga kalag nga tuad didto matud pa nagaantos purgatorio aron mahinluan sila. Dili pinaagi sa ilang pagtuo kang Kristo. Ha? So, ayahay day. Pananglitron ako, wa kay ko'y tarong pagtuo ni Kristo, pero pagkamatay nako, nako'y daghang parinti, may mga dji para nako. Ha? Okay ra. Malangit ra gihapon day ko. Pero wa gyud gitudlo sa Biblia na nga pagtulunan igsoon. Kasupak na siya, no? Kay si Kristo sumala dinhi sa 1 Juan 2 versikulo 2, siya ang bayad alang sa atong sala. Siya mo'y nagtubos nato sa atong kasalanan. Hebreano 9 versikulo 14 ug 15 atong tanawon dinhi igsoon. 9 versikulo 14 ug 15. How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience. Tanawa ng word nga purge mga kaigsunan. Purgatory na siya. Ang naghinlo sa atong mga kaisipan ang dugo ni Kristo. Dili ang pagpangadji o unsa ba nang gihimo diha nga mga paghalad aron mahinluan ang sala sa mga tao. Gani si Apostol Pedro
giilaman gid ni sa uban nga mao kunoy ilahang unang Santo Papa sa ato mga kaigsoonang Katoliko. Pero si Apostol Pedro na mahayag mga kaigsunan sa 1 Pedro 1:18 ngadto 25. Perting klaruha kayo ang giingon ni Apostol Pedro mga igsoon. Nga unsa? Natubos ta dili pinaagi sa madunutong mga butang nga mao ang salapi ug bulawan. Lahi kayo ang termino dinhi sa pamahayag ni Apostol Pedro kay dili di ay pinaagi sa mga madunotong butang sama sa lapi ug bulawan igsoon ang pagkatubos nato. Ha? Ang uban nagatuo igsoon nga mahinluan ang kalag sa purgatorio kung dagko ka og pagpamisa o dagko ka og bayad sa pagpamisa or pagpaampo ay mas dali nga mawala ang kalag sa purgatorio kay mahinluan man siya. Pero ang pagtulunan dinhi sukwahi sa giingon ni Apostol Pedro. Akong basahon. Kamo sayod nga gikan sa walay hinungdan nga kagawi o paggawi nga inyong napanunod gikan sa inyong mga ginikanan. Kamo gitubos dili pinaagi sa mga butang nga madugta ingon sa salapi o bulawan, kundili sa bililhong dugo ni Kristo nga daw sa nating karnero nga walay buling o hugaw. Sumaw ni ang maayong balita mga kaigsunan. Nganong niiyon ko nga kasupak sa maayong balita ni Kristo ang maong doktrina sa purgatorio kaysa mas dako kag ihalad o mas dako kag ihatag sa pagpangadji, mas dali mahawas ang kalagi kas purgatorio. No? Mao gani na nga naay mga lain-laing presyo sa misa mga kaigsunan para sa mga kalag. Kung mahal-mahal ang presyos misa, mas taas ang pagpangadji, so mas dali kuno mahawas ang kalagi kas purgatorio. Unya kanang indulhensya mga kaigsunan nga adunay kagahom ang iglesia nga mapadali ang pagpahawas pinaagi sa pagsangpit sa mga santos, sa mga balaan nga maoy mo ampo para ni adtong kalag nga tuas purgatorio, pero wa gid na sa Biblia gitudlo. So, sa laktod, dili siya haom sa maayong balita ni Kristo. 1 Corinto 9, versikulo 18. Nagingon ang teksto mga kaigsunan dinhi. O akong pagabasahon, palihog lang ko guard kung medyo gado na suras, no? 9, Brad Roy? 18. Suras. Nagingon mga igsoon. 1 Corinto 9, versikulo 18. What is my reward then? Verily that when I preach the gospel, I may make the gospel of Christ without charge, that I abuse not my power in the gospel. Okay, affirmative Nagingon side, din Pastor, last 3 minutes. Last 3 minutes na lang, okay. Busa unsa man lang di ang akong balos, mao lang kini nga sa akong pagwali ang maayong balita ikahatag ko nga walay bayad. Kanang kuan nga mahawas ang kalag sa purgatorio pinaagig pangadji niya bayaran, dili siya mahaom sa maayong balita ni Kristo. Klaro kayo, way bayad, no? Ngano man, dugo ni Kristo ang ning bayad, no? Sa atong mga sala, mga igsoon. So, dinhi, klaro nga akong napamatuod nga kining doktrinaha dili siya haom sa maayong balita o kasupak siya sa maayong balita ni Kristo mga igsoon. Kay nga naman, ang giingon, pagkatapos ang punto dinhi nga gusto na kong pasantop, no? Sa Hebrehanon Kapitulo 9 mga igsoon, nga ang tao gikatakda nga sa makausara mamatay kita. Matod pa dinhi sa Hebrehanon Kapitulo 9. Ug human ni ana mauna ang paghukom mga kaigsunan. Nagingon dinhi versikulo 25 ngadto 28. Dili usab aron pagsubli-subli sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon, maingon sa tinuig nga pagsulod sa labang saserdote ngadto sa balang dapit. Dinala ang dugo nga dili iyang kaugalingon. Kay kun mao pa,
gikinahanglan unta nga magsubli-subli siya sa pag-antos sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Apan ingon sa karon sa makausara ug sa wala nay pagsubli-subli, siya mitungha sa katapusang kapanahunan aron sa pagwagtang sa sala pinaagis paghalad niya sa iyang pagpakamatay sa iyang kaugalingon. Og maingon nga ang tao ginabutan nga mamatay sa makausara ug tapos ni ana mao ang hukom. Mao man usab si Kristo tapos makahalad sa makausara aron sa pagkuha sa mga sala sa daghang mga tao, mutungha sa ikaduha, dili labot sa sala kun dili sa pagluwas hinuon kanila nga sa matinguhaon gayud nagpaabot kaniya. Dili kay giampo ang kalag sa purgatorio aron maluwas. Okay, 60 seconds, Pastor. So, kana lang ang mga punto nga akong pamatuod igsoon nga kasupak yun ang doktrina sa purgatorio mahitungod sa maayong balita ni Kristo. Dalaygon ang Dios og maayong hapon kaniyong tanan, mga minahal ko mga kaigsunan dinhi sa kanginan. Alright, mga kayagan, ni atong nadunggan ang mga nindot nga mga ebidensya nga gikapadayag sa ato nga permatibong bahin. Pastor Elmer Montealto sa Kinyo Covenant Ministry Christian Fellowship pinaagi sa mga lohikal ug biblical nga mga ebidensya. Ug unya sa walilangan, pila man ni ka minuto ang cross examine, Pastor? 5-5 or 5-5 na lang gid siguro ta. Sibin din Ha? 7? O, kaya pa? Sige, 7. Kaya pa 7. Okay, unya ato dayong hatagag higayon alang sa mga pagpangutana sa negatibong bahin ngadto sa presentasyon sa afirmatibong bahin mahitungod proposisyon nga pamatud-an nga ang purgatorio kasupak sa maayong balita ni Kristo. Okay, atong paminahon 7 minutos, Brother Efren Yap de la Peña, Catholic Faith at Defender. Salamat kayo, Mr. Moderator Brad Douglas at ang kauban diri si Brad Harold Bograd Roy sa SDA o at pinanggang at bang Pastor Elmer. Unang pangutana, kaningon ka man nga supak sa doktrina o sa may balita ni Kristo ang purgatorio? Sumala sa Lucas 12:47-48. Anak kasala o gamay, silutan o sa bagamay. Anak kasala o dako, silutan o sa pangutanan. Na makakristo na, pagsultiwa. Silutan yun. Ang giingon dito, silutan. So si Kristo wala yun mamakak kay di man pwede mamakak si Kristo mga igsoon. Musulti siya kanang tinuod yun. So ang silutan o gamay mga kaigsoonan, silot gyapon na. Ang silutag dako, silot gyapon na. Pero sa bayad sa sala mga igsoon, magamay madako, basta wala hinulsuli, kamatayon gina. O kana nga kamatayon, dito gina sa impierno igsoon. Dili na purgatorio. Kanang silot nga isgutan. Matod ba nimo tinuod gina nga ang gagmay sila silutan usab? Nya sala mga daggo silutan usab. Kaning sala nga daggo o mortal sin, impierno gyud kalagana kung matay. Tubagang pangutana. Okay, ang gisgutan ni Igsoon, wala mag-ingon ang Biblia nga ang dagkong sala mauray impierno. Ang gagmayng sala dili impierno, wala gina gitudlo sa Biblia. Ang gitudlo sa Biblia, ang tanang sala, ang bayad anak kamatayon. Maura na mabasa. Roma Kapitulo 6, versikulo 23. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So wala gilain ana unya ang gasa, ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang dugo ni Kristo nga maoy makapasaylo sa atong sala. Mao na siya ang giingon sa Biblia. Mao na gitudlo sa maayong balita. Ang pangutana, Mr. Moderator Brad Douglas, nga ang dagkog sa impierno ba? Muna kong pangutana. So, sa Pastor Elmer, palihog tubag na nga ang okay. dagkog sa impierno o dili impierno? Ang ako laging tubag, madagko og magamay ang sala, banggingon sa Biblia, bayad sa sala kamatayon. Wala mo ingon nga ang dakong sala dili kamatayon ang bayad, ang gamayng sala. Ang bayad sa sala, matud pa sa Biblia, wala mo ingon dagko og gagmay, kamatayon. Lamang ang walay bayad nga gasa sa Dios mao ang kinabuhi pinaagi kang Kristo, dili pinaagi sa purgatorio. Sir pangutana, sa Mateo 5:22 sa Ebanghelyo ni Kristo, kadtong hakbuang si kitao may agum sa impierno.
kaning hagbuang dako ni sila nga may impierno man. Mateo. 5:22. Okay, mas mutuo ko igso ng akong tubag ana, mas mutuo ko sa giingon ni Kristo kaysa inyohang doktrina o sa inyong dogma. Kay kamo nagduda man mos giingon ni Kristo. Pero di bantay ha. Impierno ba na? Ang akong okay, basahon na to kay ikaw may naghatag sa teksto. Nagingon si Ginoong Hesus, apan sultihan ko kamo nga bisan kinsang masuko batok siyang igsuon mahiagom na sukmanan o bisan kinsang moingon siyang igsuon kwanggol ka mahiagom sa Sanhedrin o bisan kinsang moingon buang ka mahiagom sa inferno nga kalayo. Mas mutuo ko kang Kristo. Okay. Kaysa inyuhang pagtulunan nga moagi pagpurgatoryo. So, kanang gagmay sa nga tao na sa kay naman sa unhuan unot so ang tao miyong way sa bakakon. Panitang membro sa New Covenant Ministry gagmay sa mamatay. Asa man napunta ang kalag? Impierno, langit, tubag. Ang giingon sa balaang kasulatan, ang tao nga wala mo dawat kang Kristo, wala mo tuo kaniya, laglag na. Wala mag-ingon nga dagkog sala o gagmayng sala. Madagko magsala o magagmayng sala, bisag unsa kapula sa inyong sala. Basta makighusay tas Ginoo pinaagis pagtuo kang Kristo. Pasaylo gina, langit gina padong. Pero gagmay kay kag sala, pero wala nimo hinulsuli, wala nimo tugyan kang Kristo, wala ka mo dawat ni Kristo nga imong manluluwas. Mao gihapon padulngan, impierno gihapon. Mo na akong tubag. Okay. Sa Pinidaig 21. Moderator's time na lang ko na matikdan. I-remind lang nato ang proposition is focused on mahitungod sa purgatorio. Dili mahitungod sa sala. Di purgatorio man ang pangutanan ko. Purgatorio ba o langit? Ang purgatorio may topic ko pamatud-an nga ang purgatorio is kasupak sa Biblia. So dili ingon nga pamatud-an nga ang dakong sala o gamay sala maimpierno or malangit. Correct po. So ang focus lang ta sa scope nato sa atong proposition is more on purgatorio kita. Maguna supak sa main salita. Okay. So urag na madala naman ta sa focus sa discussion mahitungod aning sala. Okay. Mr. Monitor, okay na. Sunod pangutana, napay oras no? Okay. Brad. Timekeeper. Sumatod ba nimo lampurna siyod madako mga sa impierno gyud? Sa to pa, way purgatorio mo man imong baruganan. Asa mabasa sa Biblia ang gagmay dagog sa impierno, dili purgatorio. Tubagang pangutana. Okay, ang klarong giingon sa Biblia mga igsoon nang utan naman si brother akong kaatbang ug asa mabasa sa Biblia. Ang giingon sa Biblia, makita dinhi sa Roma 6:23 ako ning gi-cite kaganiha. Nga ang bayad sa sala kamatayon. Wala gingon diri naidagkong sala dili kamatayon. Ang gamayng sala dili kamatayon. Ang dako ra mao impierno. Wala. Una-una si Kristo mismo ang namulong. Ihapag ning gisite. Mateo 5:22. Si Kristo mismo namulong ana. Pag ingon nga buang ka, moingon kas tawo nga buang ka, mahiagom ka sa impierno nga kalayo. Okay, last 2 minutes ang cross-examine. Sunod pangutana. Naningon ka man ganina sa Lucas 12:47 nga sakto gipahig ni Kristo ang nakasala gamay silutan o sa gamay. Sa to ba panudlo sa Iglesia Katolika Romana ang nakasala o gamay purgatorio man. Nya niingon ka man nga dili impierno ginang gamay o daggo. Nya Roma 6:23 mo, wa ko mangutana og bayad sa sala. Ang pangutana, impierno ba ang gagmay sa tubagang pangutana, patubag Mr. Monitor, kanang mga tao nga namatay nga gagmay sa matubang ng impierno, dili purgatorio. Asa mabasa versikulo sa Biblia from Matthew to Revelation. Tubaga Pastor Elmer. Inani manggug ka simple gud na siya. Ang ato manggong timang gipamatud-an ang purgatorio kasupak sa maayong balita ni Kristo. Wa man ta magisgot ini karon dinhi og actually ning tubay naman lang gyud gani ko sa impierno kay maumang gid ni imong gipangutana impierno langit man pero ang ato gyud gisgotas tima purgatorio biya gyud. Purgatorio kasupak sa
Maayong balita ni Di pala Kristo. kung tubag, pastor, ayat komentary. Kay, Oo, mao na akong tubag. day, sige, sunod pangutan na. Oh, muna akong Kaya di tubag. man panahon sa pag-komentary. Nag-differ na pa ba tayo panahon? Wala na? Ningon ka man sa 14th century nitong nga ang purgatorio. Unsa may ebidensya na muli aron. Nga ipakita nga ang purgatorio gitudlo naman sa Iglesia Katolika Romana, the church name purgatory. Sa to pa ang Iglesia Katolika nabaka dokumento sa Wa ka masayo day ana brother. ikaw gibon ni sulti man ka. Di Okay. ang question ako. Ah. Masayod. Okay. Magbasa kasi muhang Catholic Encyclopedia ron makahibalo ka Oh, sa may dapit mabasa. No nga ang purgatorio nga doktrina namugna lang sa Council of Florence sa 14th century. Katapusan pangutana. Okay, wala na gyud tayo Katapusan? panahon. Wala na. Ha? Last na tong question. So dili na ta sa kuan nimo pag hatag og presentasyon mahitungod sa imong pagsupak sa proposition. So ato dayong paminahon sulod sa 10 minutos magsun megala ang negative 10 side. minutos, Brother Catholic Faith Defender Efren Yap de la Peña mahitungod sa maong proposition nga ipamatud-an ni Pastor Elmer Montealto nga ang purgatorio kasupak sa maayong balita ni Kristo. Okay. Go ahead. Salamat iyo, Brother. Mr. Moderator, Brad Douglas, so sa itong pinanggangat pang Pastor Elmer nga sa katapusan ng pangutana na ba kay dokumento nga magipakita mahitungod sa kining ang purgatorio 14th century kuno ni tungha na mugna. Wa say kahatag. Muna nga no way ebidensya nga ikapamatuod niya. Unya, ningon siya nga doktrina sa purgatorio, lugar o estado. Kana siya nga lugar o estado na nasa fundamental sa dugma kay gamit pag-referensya wa am ka kay gwanta mo gamit focus sa Biblia, referensya kani dagan. Unya, kanang lugar, human way of talking na ang status o state kuana kahimtang state naman sa Katekismo of the Catholic Church 1031 o 10 kining 24. Unya, muna nangutana ko kaganina kay Ebanghelyo ni Kristo, focus ko sa gisuwat ni Kristo sa Lucas Mamay hapon. madungog may palayo gyapon. Lucas, brother. Lucas 12:47-48. Nganingo si Jesus Christ, ang nakasala o gamay, silutan o gamay. Ang nakasala o dako, silutan o dako. Sumuton ng utana ko na makak ba si Kristo yun siya? Wala mang makak. Kaya kanang gamay, dagko, pinagi sa dugo ni Kristo, napasaylo ilang sala. Muna yung pahayag sa paong isundan kay negative side gugo. Wa mo ko'y magpabarog. Nasa 1 Corinto 9, 1 Pedro 1:18-25. Unya Hebreo 9:14 nga 2:15. So kanang wa man ta magtapig og dugo, kanang dugo pagbalansa ni Kristo sa cross. Lahi ng punto. Pero kini purgatorio ni ang panulo sa doktrina sa Iglesia Katolika atong basahon ang kining dictionary namin dictionary ng Korea nga usa na isya ka kining mga kastigo ba moagi kalayo pan maluwas pa ang mga kalaga nakasala o gamay kay di man makasud sa langit nga gagmay sa Pinedeg 21:27 nothing unclean will enter the presence of God in heaven. Sabi niya pa way bulingon nga makasud sige sa langit. Sa to ba ko na kay gamay sa di ka kasud. Unya sa na to pinangat bangko imperno man. Sa to ba sisya kang ginawa na kay ningon si Kristo sa Lucas 12:47-48 kinilang unang pangutanan ko mo nilintuwad to pinangat bang ano man ni uyon man siya nga sakto anak ka sa og gamay silutan og sabog gamay. Anak ka sa og dako silutan sa dako. So, iya datong i-qualify kung nakabantay siya. Sa ito pa day, duha, daggo, imbierno, dagog sa. Niya ang kining gagmay, di man na magkatok langit kay kuan man,
Wa may bulingon makasul sa giras langit, pinidig 21-27. Asa man na siyang talaga ibutang adto sa impierno. Asa mabasa? Pinadiyag 20 psychologist, pinadiyag 21-8. Ang mga nagbuhat og dautan itambog sa linaw nga kalayo. Dagkong sao na sa mas pagbatay, rape, abortion, mo man ay dagko sa kawat uban pa. So mo na niya ngakbuang impierno sa klaro kayo impierno. Niya kanang gagmik sa asamdanan nimo. Impierno, mabutan ng utana mo. Asa mabasa sa Biblia ang gagmay sa impierno. Unsay tubag ni sa atong igsoon nga si Pastor Elmer, nidagan siya sa Roma 6:23 nga perting layo ara ang bayad sa sala mong kamatayon. Wa may giskot ang gagmay sa daggo da sa Roma 6:23. Muna gitawag sa argumentation na nibit nga kining do not divert with another answer o argumentum kining itawag og palase ba indirectly answering usad naka-plead deceit or fraud or dishonesty. No naman klaro nang pangutanan ko gagmay daggo gud ni premise sa dia kaya ang panudlo sa simbahan kadtong gagmay sa dito mo adtog impierno kay daggo mo sa dito di sa maadtog langit kay mo kaso dito man ingos ingon ang Biblia nga adunay sala nga mapasaylo. Adunay sala nga dili mapasaylo. Asam dapita na Mateo 12:32-36. Ebanghelyo ni Kristo tuntaron. Mateo 12:32. So adunay sala tumbasahon ang Latina Vulgata hubad ni Monsignor. Og bisan kinsa nga magalitok sa pulong batok sa anak sa tao ipasaylo kaniya apan ang nagsulti batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo kaniya dinhi sa kalibutan hangtod sa katuigan sumabot sa to pa naisala nga di mapasaylo naisala nga mapasaylo niya unsa man ang explanation sa maong ebanghelyo nagpasabot nga dunay sala nga binyal napasaylo dinhing kalibutan na busa na purgatorio. Okay, negative side, last 3 minutes. So, na purgatorio pasabot sa niya kanang Biblia bersikulo matag bersikulo i-explain man. Unya muna nga ang iyang topic nga supak sa ebanghelyo ni Kristo ang purgatorio kausa lang ang pangutanan nako bago naman namugna ng purgatorio dugma gani official teaching na asang libro sa simbahan nga 14th century nitong nga ang purgatorio insya ikaw basa dia dilim na dancer is not responsive muna nga diyan napita nalintuwad ito pinanggang atbang unya sa 1:5:16 adunay sala nga dili mapasaylo nga adunay sala nga musangpot og kamatayon ba adunay sala nga kuan ba kining gitawag og okay 60 seconds negative side kuan ba iampo pa nimo so mo na klaro so muna nga kanang mga kalag nga nagagmay sa matud pa sa ebanghelyo sa ni Kristo ug sa 2 Makabeyo 12:45 pray for the dead balaanon ang pag-ampo alang sa nangamatay aron kabadbaran lang masala so kabadbaran mga kalag sa purgatorio na nya ang langit iyang kabadbaran ang kaluwas man impierno samot di na kabadbaran kay wa na kaluwasan hangtod sangtod mo na gitaw panudlo sa Iglesia Katolika sa Biblia ang gagmay sa purgatorio na asa mabasa 1 Corinto 3:15 mawagi kalayo apan maluwas pa nya kanang dabahin na tapos so muna nga ang maong oras wala oras napay oras pero ang imong minuto wala na sa pagsaysay napay oras okay. Salamat Mr. Morito okay mao kadto ang kinindiyang
Palingaw ka na muna. Pagpadayag sa negatibong bahin may tungod nini ang pagsupag sa proposisyon nga ila ang gikasabutan ni Pastor Elmer Monte Alto. Unya sa walilangan ato dayong paminawon ang mga pagpangutana sa afirmatibo ngadto sa presentasyon sa negatibo sulod sa 7 ka mga minutos. Pastor, go ahead. Okay, unang pangutana nako brother Efren sa imong pagsupak no sa tema. Ang doktrina or dogma sa purgatorio uyon ka ba nga kini nagatudlo nga maulay ang kalag sa nangamatay nga dunay gagmay sala didto sa maong dapit or maong kahimtang or estado sa purgatorio. Maulay sila pinagis mga pag-ampo sa mga Kasi maulay. Lagdom na. Mahingpit, ma-purify ba? Mahinluan sila. Mamalaan. Lord. Oo, maulay sila, ma-purify sila dito pinaagi sa mga pag-ampo sa ilang mga So, parente or mga mutabang o ampo alang kanila. Mo yun ka na. Nga mo Ayun, kaya sana ka pagtulunan sa simbahan sa 1031 sa Catechism of the Catholic Church. Dugma na, libro na sa simbahan. Okay, mayo. O niya, ang makalag nga gagmay sa moagi sila talayo apan maluwas pa. Okay, Pinagi sunod. sa pagampo pamisa 2 Macabeyo 12:45 pray for the dead. Okay, sunod pangutana. Kay matud pa nimo maulay pa man sila pinaagi sa pagampo sa uban. Now, ang giingon sa balaang kasulatan nga bugtong ang makapaputli o makahinlo sa atong sala maulang ang dugo ni Kristo. Kining inyong pagtulunan sa purgatorio nga maulay sila pinagis mga pag-ampo ni adtong mga balaan, prayer for the dead matud pa. Kauyon ba nining ang dugo ni Kristo mo ay makahinlo nila pinagi silang pagtuo? Wa man na magasumpaki sa gipahayag sa nganang pinagi sa dugo ni Kristo na pasaylo yung sala. Episo 1:7. Ang lahi ni siya kay tanang paulis dugo param na sa mga buhi usab, param na nato kanang pagbalanse ni Kristo sa cross. Pero kaninang ang tao mamatay, matud ba nimo sa Hebreo 9:27 mong ikutlo gani pastor, everyone must die once and after that be judged by God. Ini kamatay sa tao hukman diha maghukom nga dagok sa impierno, way sa langit ang gagawin sa purgatorio. Asa pod mabasa brother nga ang gagmay sa didto sa purgatorio? Naagi mabasa sa Sa akong pangutana asa. Matod nimo naa man kay mabasa nga akong pangutana asa. okay. Asa pod mabasa na? 1 Corinto 3:15. Okay. Oh. Matod pa sa imong giingon 1 Corinto 3:15 Oh. mo ay mabasa nga ang Moagi sila gagmay sa kalayo. moagi Sige. sa purgatorio. Kung dili mabasa diri sa 1 Corinto yon ka nga dili mao ang imong Di, ang pangutanan mo kuan man kining dili kining hypothetical mong question dia. dili hypothetical na. Kay Ang kung akong ay mabasa pangutana, mo man hypothetical man. nang utana ko asa mabasa. Ito ka nang kanang 1 Corinto 3:15. Okay. Basa sa 3:15. Oh. Now, ang 1 Corinto 3:15 nag-ingon. Og kon ang buhat ni bisan kinsa masunog ra, nan siya makaagom og kapildihan apan siya maluwas. Oh. Bisan nga daw nag-agi siya latas og kalayo. Now, ang giingon dinhi nga masunog ra ang iyang buhat, naghisgot ba ang bersikulo og purgatorio nga gisgutan dinhing makaangkon siya kapildihan apan siya maluwas? klaro ana nga Naghisgot og purgatorio wala? masabot nga purgatorio kay ni agi sa kalayo apan maluwas pa. Ang impierno kalayo guna nga way katapusan silot. O anong maluwas pa man day ang 1 Corinto 3:15? Ang akong Ang mga pangutana, Bible scholar ang explain that is purgatory. okay, ang akong pangutana dinhi, kining naghisgutan dinhi nga ang mga buhat niya masunog ra, buhi pa ning tawhana o patay na samtang gisunog ang iyang buhat? Mapatay o mabuhi. Ha? Apil ana mo gipasabot. Okay. Oh. Nabagoy taong magbuhat nga patay na.
Mao na akong pangutana nimo karon kay ingon ka mabuhi og patay apil iyang buhat. Ang tao nga nagbuhat buhi pa na. Kay wala na may buhat dito sa kamatayon, sumala si Ecclesiastes, mo yon kana. Na may gitawag og kining physical death nga buhi pa pero patay na. Dili kana physical death gani ang muna ako ning Mr. Monitor, ako ning katungdanan sa pagtubag. So kanang nay gitawag duha klaseng kamatayon, nay physical death, nay spiritual death. Okay, last 2 minutes ang kanang spiritual death pagpangutana nga spiritual death kay kaning kalag wa man ni kamatayon igbiya sa tao ang kalag tubit 4:3 og Ecclesiastes 2:7 our bodies will return to the dust of the earth. Akong Mr. Moderator, layo na kayo, nagsaysay na siya sa layo kayo sa akong gipangutana. Gusto na ko Moderator, objection Mr. Moderator, akong i-refer sa moderator ni kay murag gihurot man imong oras nga layo na kay sa pangutana. May 1 minute pangutana dinhi dili ang akong pangutana nimo mahitungod dinhi sa gisgutan sa bersikulo. Ang buhat nga gisgutan dinhi nagisgot ba ni nga human sa iyang kamatayon dadon iyang buhat ngadto sa purgatorio aron nga mao isunugon? Ngipasabot anang ang iyang nabuhat nga nakalapasan niya. Dili, ang akong pangutana, wala ko may pagpasabot. Kaya imuha naman ang explanation ng pagpasabot. Ang akong gipangutana din ang sumalas na sulat ba? Sa 3:15 sa 1 Corinto, nag-ingon ba din nga dito sa purgatorio sunugon ang iyang buhat? Di ayang sala, magantos siya sa kalayo, tungkol siyang sala nga gamay. Magantos, pamayad sa sala, munang para madalik hawa sa purgatorio, iyang po pamisahan siya mong kalag. Okay, next question, Mr. Moderator. Last question na, last question. Ang last question, last question na. Ang akong last question, kining giingon ni Kristo nga ang mag-ingon og buang ka maadto sa impierno nga kalayo, uyon ka na supak. Impierno nga dagog sa pero gagbay sa di ka na bang giingon nga buang ka ba? Dako na nga sala para ninyo kanang moingon og buang ka o gamay? Klaro anang ingon sa Kristo buang impierno. Lagi kanang gaduduha ba kana? Ang akong pangutana nimo dako ba nang salaa para ninyo? Dako lagi. Kanang binyal kanang buang ka mo mortal sin. Mortal sin na. Kay na impierno man. So mao na may impierno. Yang gagmay sa purgatorio na niingon mo ka nga impierno wa ka katubag atud karon. Okay, wala gyud tayo higong panahon sa mga pagpangutana pa. So diri na lang ta sa inyo ang summary rebata sa inyong rebuttal summary statement mahitungod ni nga proposition yang una natong paminahon siguro unsa man ni 3 minutes na lang. Ana na lang. Kaya ron maka okay. Kaya ba? 3 minutes. 4 minutes. Okay. Ato na ninyo ilangan ato na ninyo hatag subli sa negatibong bahin sulod sa 3 minutos atong paminahon gyud ang iyang final nga pahayag nga ang purgatorio dili kasupak sa maayong balita ni Ginoong Jesucristo. Atong paminahon pagbalik Catholic Faith Defender Efren Yap de la Peña. Salamat ni Brad Douglas usa sa mga mapabsanan mo moderator nya Brad Roy, Brad Harold nya atong pinanggat bang ang usa sa pastor ikatulo na maning lantugi na friendly formal debate diri sa K5 News FM Dumaguete City, Negros Oriental, October 6 year 2024. Suma sa art argumentation and debate page 215 nga the negative case which consists in denying the affirmative case. Sumunod trabaho sa negative. Sumuna nga ang iyang presentar kanina within 10 minutes proposition niya nga 14th century namugna ang dugma sa simang matuban ni kot siya nagtuo kung di ni mo gamit o mga referensyang gamit man muna nga namugna pero pangutana na ko wasa matubag so nagpabilib ang question mark ang dugma asan na kuha na basta yan ang imagination opinion niya ang Biblia klaro kayo sa Mateo 12:32 sa Latina Vulgata purgatorio litra bro kung ibasa kanina purgatorio naibinyal sin purgatorio unya iyang giangko ni kaganina nga kanan Lucas 12:47-48 anak kasala o gamay silutan o gamay anak kasala o dako silutan sa dako
Sa to pa, uyon ba kayo ni pastor nga saktong ipahay ni Kristo? Uyon. Awa na. Perting tikuka. Nganoan, kaysa Salmo 7:11, ang Diyos matarong nga maghukom, justisya ba? Deuteronomium ad Domini, qui salvot picet rectus corde, taga-kwakwa ka ng Latin yun. Niya sa buhat 17:31, inikamatay sa tao hukman, pinasikad sa justisya. Ang huwis, kato nang awat og ban, gidakop sa tanod, sa pulis, kay gigutom, dakpan. Katong usa ka tulisan, nanulis sa sponsyap, gipatay pang gwardya, gidakop. Parehaon na nagsilot diri sa kalibutan, nga pag kining huwis, nagawat og panog, itong nanulis, dili na. Kay samot ang Ginoo kay matarong nga maghukom, Salmo 7:11. Muna nakasalaog gamay, silutan sa gamay. Nakasalaog dako, silutan sa dako. Niuyo ng pastor ana. Sa una lang akong cross examine, daog na ni bate. Nga naman, wa mamakak si Kristo. Ibanghilyo ko basa kay sa tima lang daan, kabantay ko nga sumpaki si Ebanghilyo ni Kristo. Wa na mo sumpaki, coincide gina. Ginoo hustisya ganung Ginoo. Kumusumpa ka na, ang Ginoo mo lahi ni mong Ginoo. So ang iya mga pamahayag, mga kigsuna akong gisuwat kay 1 Corinto 9:18. Okay, 20 seconds, brother. No, ang bayad ko sa pamisa. Why bayad na? Libreng wala bayad pamisa. Asa mabasa? 2 Corinto 11:7. Giwalay ko may balita nga walay bayad. Matubang San Pablo. 1 Corinto 9:13-14. Who preach the gospel and get their living from it. Libreng wala bayad pamisa ko. Libreng wala bayad. Unsa man ang mga kwarta ni simbahan. Sol sa kagos pare. So nagtuo ko nga ang pabarog na ligon kayo. Pero ni hana pa ganay, gilampur na sa balud sa kamatuoran. Salamat, maayong gabi. Okay, mao kadto ang 3 ka minutong na final nga pagpadayag sa negatibong bahay ni Brother E.F. Benyap de la Piña. Unya karon sa walay langan atong paminawon sulod sa 3 ka minutos ang kinindi ang final usab nga pagpabarog sa mga katarungan nga ang mahitungod sa proposisyon sa atong matibo Pastor Elmer Montealto atong paminawon. Okay mga kaigsonan, paminawan ninyo pag-ayo kay ang iyang mga tekstong giingon niya nga pertiko nung bungkaga sa akong pamatuod wa gid intaoy igo bisag gamay. 47 o 48 sa Lucas 12 wa gyud purgatoryong gisgutan dinhi. Ako basahon. Og ang ulipon nga nasayod sa pagbuot siyang agalon apan wala mangandam o wala magbuhat, sumala siyang pagbuot mahiagom sa hilabihan nga pagbunal apan siyang wala masayod nini og nagbuhat sa angay sa bunal mahiagom sa jutay nga pagbunal. Bunal maning gisgutan dinhi taon layo ra magainis purgatoryo. Mo nang ningoyon ko sulti ni Kristo kay sambingay ni Kristo. Hustisya ang Ginoo pero dili ingon nga ang makasala o gamay adtos purgatoryo ibutang kana mo theory nga wala gitudlo sa Biblia. Bisan ang iyang gigamit igsoon 3:15 sa 1 Corinto, pertig yung layo agyod. Wa gi purgatoryong gisgutan didto. Ngano man mga buhat ang masunog ra. Unsa man to mga buhat? Kung magtukod ka diha sa gambalay nga mogamit kag mga dagami, mga kahoy, kanang masunog ra, masunog na siya. Kaya ang pundasyon dito, ang bato nga patukuranan, si Kristo. Pero mogamit daw kag masunog ra, masunog na siya, pero maluwas ka, nga pinagig kalayo. Mga buhat to sa tao, igsoon dili to, ingon nga, kanang atong kalag, magantos dito sa purgatoryo. Wa gyoy purgatoryong gisgutan sa mga bersikulo. Mo nang akong gipamatuod igsoon nga kini siya kasupak gyud ni maayong balita ni Kristo. Ngano? Kay simple kaayo. Samtang buhi pang tao, mao nay panahon sa atong pagdawat sa maayong balita. Nga unsa? Gipasaylo ta pinaagi sa dugo ni Kristo. Ginluan ta pinaagi sa dugo ni Kristo. O kung mutuo ta ana, mudawat ta kang Kristo nga atong manluluwas, maluwas ta. Bisag unsa pa kadakog sala nimo. Ayaw gunauna nga kay dako kag nahimong sala na impierno ka diretso. 25 seconds lang yun. Tungod lang igsuon
kay mituo ka kang Kristo maluwas ka dili tungod sa purgatorio nga didto ka hinluan. So dalaygon ang Dios, no? Akong napamatud-an gyud ang tinuod mga kaigsonan, yung siyang nabalintuad wa gyud oy. Layo ra gyud tinuod. So salamat kayo mga igsoon sa inyong pagpaminaw. Mayang gabi kaninyong tanan. Okay, mao katong natibuk ang porsyon sa ato nga formal nga debate dinhi sa ato nga programa Ayagan sa Kamatuoran. Sa atong mga halandong mga debatista, halandong Pastor Elmer Montealto sa New Covenant Ministry Christian Fellowship ug sa negative side gikan sa Sibang Katoliko, Catholic Faith Defender Efren Yap de la Peña